sa Ginoo, mao ang sinugdan sa kaalam. Ang tanan nga nagkinabuhi nini makabaton ug maayong pagpanabot. Itugyan sa Ginoo ang imong mga kabalaka, ug ligonon ka niya, dili gayud siya motugot nga mabuntog ang mga matarong. Gihigugma sa Ginoo ang katarong ug hustisya, ug gipuno niya ang kalibutan sa gugma niyang walay paglubad. Daygon ka namo kanunay ug magpasalamat kami kanimo hangtod sa kahangturan. Dili ako mahadlok kay misa